isa ka turista, miadto siya sa France. Pagdayong uli na niya pabalik sa Amerika, nipalit siya usa ka necklace, usa ka kwintas, naalang sa kilid-kilid sa dalan. Wa siya nag-expect unsa ni nga klase nga necklace, basta naalang siya souvenir sa iyang pag-tour. Wa po'y idea ang tindahan nga gipalitan, gibaligya lang pud sa barato kay nga presyo. Pag-abot sa airport, sa custom, natingala siya kay dako kay sag nabayran sa kwintas. Na-curious siya ba, pag-abot niya sa iyang balay, gipaadto niya sa jewelry shop ang kwintas. Gipa-check niya, nganong inana kamahal akong nabayran sa custom. Ningon ang jeweler, siya, ma'am, tagaan ti kag $25,000 para niini nga kwintas. Ni samot siya ka tingala, nganong inana kadako man ang bili nining maong kwintas. So iyang gipa-check sa isa ka expert gyud ang maong kwintas nga niya. Og didto na discover di ay sa gamay nga pendant sa maong kwintas na naka-encrypt didto nga sulat. Na nakakulit, gigamitan nilag magnifying glass. Nga nakasulat, from Napoleon Bonaparte to Josephine. Si Napoleon Bonaparte ang isa sa nahimong pinaka-known nga military leader sa France. Nimo siyang emperor during sa 19th century. Nitatak gid iyang pangalan bisan karon sa tibuok kalibutan. Nimo siyang known og iyang wife si Josephine. Katuday nga necklace nga iyang napalit, nahimong usa ka mahalon kaayo. Tod kay gipanag-iya dayto sa usa ka ilado nga tawo sa history. Ang imong bili wala sa imong achievements, wala sa imong kwarta, wala sa imong background, wala sa imong rasa, wala sa imong culture, wala sa imong mga kapakyasan, wala sa imong talent, sa imong skills, abilidad, everything. Ang imong bili nagdepende kung kinsay na nag-iya nimo. Munang tan-awa ang imong bili diha sa Dios. Ang Dios mo'y tag-iya sa imuhang kinabuhi.